sa kong manok ko eh. Hey bird, murag ako. Wow, kaya kong manok bay. Na kayo musuko na nektari no? Pero, wala naman kayo pang palit og tuwa ni mo eh. Bisag mga 500 lang. Ito, 500? No? Iwan eh, no? Yes, of course! Ito ba kong manok bay? 500? Pero, wala ko manag sa kalibo, no? Para, ba't og vitamins ni mo ba? Pwede isa pa sa kalibo? Ang tinuod gina eh! Salamat kino ka! Pahit sa linok, salamat kaya! Sunod na po! No, diri sa ka, kung pwede vlog mo, vitamins ni mo ha? No, diri sa ka sa kulungan ha, kung pwede kami magkuhan ha? Grabe nga manok bay, galante kayo, tsambaha pagkapalitaan niyo eh. Hala, hinutag manok ni Juyax oy, nalibang og kwarta. Kaano ba ito sa kalibo pa yun? Roger, unsay plano? Unsa pa kwa oy para makakwarta punta. Tama di ay no. Tara tara. Takloy kumaana kantang wala pas Juyax. Sige, sige! Tara na! Oh no! Yung sakya tong Juyax no para mangiti o kwarta. Iskit man daw siya kwarta. Speaking of kwarta, nahulog ka! Kwarta. Kwarta! Salamat, Dok! Kulitan na, Roger! Ay kang takloy, tara. Ang manok! Dalaon na ito manok! Oh, unsa pa? Dalaon mo iti kwarta na good. Sige, tara! Hala si Juyax, ano nakatago? Uy, Ay pala ta ah. ako pa! Uy, Takloy! Roger! Uy, Juyax! Kirada! Dalam lagi glaw. Oh, lawag na ko sa panalanggan ako ng manok. Ah, yaya sa manok no? Tagal na yung kwarta ba eh? Ay kinay, laog man yung scatter. Dok, yawag na lang. Sige, di ko magdugay. Pas mo akong manok. Wala nga tayo yung manok ron. Tara, Roger! Bahino na nato na! Tara takloy. Go! Tara po tao! Pasa kong manok ba eh? Time sa! Pagka nagkikwarta sila, Roger! May nasugatan ako sila! Sila guro nagkuha ba? Pantay lang na sila ron! Nagkuha ng tagbakin na Roger, no? Ano mana, masawa is utik ba utik. Iniwanag din na nato ni Uli! Pero kakata, pero hindi! Ay, unsa pa answer? Takay! Roger! Kamu na lang laban sa manok ha! Dagan! Hindi mo maigo ha?